Sige. Sige, one, two. Sige, one, two, three. Skiri. Skiri. Skiri, skiri, skiri. Ta, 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 ta. Skiri, ta, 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 ta. Ta, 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 ta. Sige na, kuna, kuna. Okay, hugot na, hugot na, hugot na. Sama to. Ay. Yo, tapos. Tambag ako sa ge. Kuha na nagiuna na no. Wala mo gipon. Eh, pobre ra nga musikero ning lumad na upungan. Ang plano na untang mo undang, pero karon ni padayon para ang Bisaya musika ligunon na mo ba. Tambag sa bagong minyo diya. Hinahinay lang ha. Payat man ako, pero kaya kong patabain yung puso mo. Anong magagawa? Lagi ko lang kung lumalapit ka, kung lumalapit ka, ako ay na. Asad sa dato, abay. Yo! Ana-ana mo yo. Sana, meron ko ka na lang. Kasi, ikaw ang ilaw ko. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は Direta, direta, kamera. Girls. Ha? Umana na, isa na dahil. Okay, okay. Girls, nasa tambok ang true love. Baga ra kog pas, pero ikaw ra sa kong heart. Mama changed me, walk through the door. Before you came, it was tears on the floor. Girl, you so perfect, I think that it's lucky you gave me a love. Now I really want more. Pagmahal ko. Yo! Pag ako'y nagmahal, mundo mo ay gagalaw. Yo! Pag ako'y nagmahal, mundo mo ay gagalaw. Pag mahal mo'y pag Sa malamig, sa malamig. Hoy, crush. Kung gikapoy na ka, andam kumubaba sa imo para lang magkadayon ta. Wah! Yung nakita kita sa daan, agad-agad kitang tinapakan. Kasi alam kong pakiramdam na iniiwasan. Yo! Sigaw ng aso, aw aw aw. Sigaw ng pusa. What? Yo! Sigaw ng aso, aw aw aw. Sigaw ng pusa, meow meow meow. Sigaw ng puso ko, ay ikaw. Anong magagawa? Laging natutulala kung lumalapit Girls! Walay mamayutay kung may bayot. Panganib ba? Ay. Yo, panganib ka ba? Bakit? Kasi sa tuwing nandyan ka, tumitibok ang puso ko. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実 Kabayo ka ba? Bakit? Pasakiyak ko, bi? Wow! Bato? Ayaw ng timog mamubay. Bato? Bato? Eh, bato. Eh. Hoy crush, ice cream ka ba? Patila ako be. Hoy, crush! Bumba ka ba? Lamion kay ka ba? Thank you for watching, guys. Og be, tatawag ko sa kumangod nga si Ilad Turan. Ilad, what's up? Shout out na ko rin ay kay Ibanez Day. Ah, Riders ni guys. Thank Yo. Pobre ra nga musikero ning lumad na upunganon. Plano na untang mo undang pero karon ni padayon para ang Bisaya musika ligunon na mubangon sa mga At dahil ni Ate Christine Maynino, salamat kay Ate sa imong kuan sa mua. Habang sa mua. Ate, nga, God bless you. Ang tanan akong gisunog nagila kami katawa matagsok magsakong punchline lagi mo lupat buhi ug baskong bingay nagimanjugo simple ragatake pero matag Shout out kay ko kay uyab me nga, wasa kabalo nga uyab me. Ako rin nakabalo nga uyab kay me. Pasensya na kaya nga kung tira di yumuli Shout out dahil ni Ate Michelle Surat Taubas, no? Te, tingnan yung balay, te. Leo lang ko, subscribe, te. Shout out ko na Genevieve Delpin. I love you. Siyempre, shout out na mga mo. Ay, shout out rin sa mong cameraman dahil ay, kapit magbong. Shout out din siya. Ay, cameraman na yan. Pila, pila, 1 kilo, 1 kilo. Kung gusto ko Bye! See you next video. Boom!